Dios kaloy-ana ang imong lungsod. Tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intawon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa mahanog sa nakog sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap ko. Ania na kita sa ikaduhang Domingo sa atong pagsaulog sa panahon sa Kwaresma. Pangaigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga mahan nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kog dakong iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Magampo kita. O Diyos, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug sila nahimong dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron gamiton kini sa pagpanalangin sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo. Apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan, maghangyo kanako nga panalanginan ko sila, ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigon, nagkapitoag 5 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, ug mikuyog kaniya si Lot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Sanglit nagasalig kami kanimo. O Ginoo, kaluy kami. Sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. O Ginoo, kaluy kami. Sanglit nagasalig kami kanimo. Tanawang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo. Haron pagluwas kanila gikan sa kamatayon ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. O Ginoo, kaluy kami. Sanglit nagasalig kami kanimo. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among tamen. Maania unta kanamo, O Ginoo, ang imong kaluoy. Kami nga nagalaom kanimo. O Ginoo, kaluy kami. Sanglit nagasalig kami kanimo. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo o kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita. Sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya o gipili aron maiyang katawhan. Dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon, gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaluwasan ug ang himaya ug ang gahom iya sa Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanina. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang nawong misanag sama sa adlaw, ug naputi ang iyang biste sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo katinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa kang Moises, usa kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila. Ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, Kini ang pinangga kong anak, ang nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nang hapa sila. Miduol si Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo ug ayaw kahadlok, miingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa, kining pananawon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ka, O Kristo. Padayon kita sa atong panaw niining panahon sa Kwaresma sa atong pagpamalandong dili lang sa kinabuhi sa atong Ginoo sa iyang pag-antos ug kamatayon kundili ang Kwaresma mao ang pribilehyadong panahon nga mosulod kita sa atong kaugalingon, pagpamalandong, pag-assess sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, pagpangamusta kung kita mitubo ba sa atong Kristohanong kinabuhi. Kung makahinumdum ta sa Ebanghelyo sa miaging Domingo, ang setting ug ang tema sa mga pagbasa sa miaging Domingo mao ang tentasyon sa atong Ginoo. Ang setting didto sa disyerto, apan karon gikan sa disyerto ngadto sa bukid. Dunay paralelism ang atong pagbasa karong Dominguha sa miaging Domingo. Sa ato panggiingon, kung ang setting sa miaging Domingo disyerto, karong Dominguha ngadto ibabaw sa bukid. Kung ang kauban sa atong Ginoo sa miaging Domingo mga ihalas nga mananap, karong Dominguha siya giubanan sa presensya sa iyang mga tinun-an, lakip na si Moises ug si Elias. Kung ang tingog sa yawa maoy nadungog nga mitental sa atong Ginoo ngadto sa disyerto, sa atong Ebanghelyo karon ang tingog sa Amahan maoy nadungog diin gipadayag nga si Jesus mao ang pinalangga nga anak, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Mga igsuon, kung maghisgot ta og bukid, ang bukid biya mao ang pribilehyadong lugar or setting diin ang Ginoo mipadayag ngadto sa iyang katawhan. Makahinumdum ta sa kinabuhi ni Moises ngadto sa bukid sa Sinai, gihatag kang Moises ang sulugoon gikan sa Ginoo. Si Elias usab sa iyang pagtakas ngadto sa bukid, iyang nakaplagan diha sa kahilom ang atong Ginoo. Ug sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, gipadayag sa Ginoo kung kinsa siya ngadto ibabaw sa bukid sa Tabor. Ang bukid mao ang pribilehyadong lugar
diin ang tao makigihimamat ngadto sa Ginoo. Bisan gani sa atong contemporary nga konteksto, kung gikapoy ta ngani sa syudad, kung mas stress ta dinhi o ganahan ta mo ikyas sa makadiyot, unsa may kasagaran atong himuon, magpabukid ta. Labi na ni adtong panahon sa pandemic, mangadto tas bukid, mamalit og tanom, magpahangin, kay walay kagaw, kunuhay ngadto. Ug mauusab kini ang setting sa atong ebanghelyo karon. Atong nadungog nga si Jesus miauhag sa tulo sa iyang mga tinun-an nga makig-uban kaniya ibabaw sa bukid. Ug didto nausab ang iyang panagway. Nausab ang iyang sapot nga na kapaputi sa pananawon nga bisan siguro ang tide dili makalupig sa kaputi sa gisulob sa atong Ginoo. Nausab-usab ang iyang panagway. Ug didto siya nakighimamat ni Elias nga maoy katumanan sa mga propeta ug si Moises nga maoy nagdala sa kasuguan ug gikan sa propeta ug sa sugo gikan ni Jesus. Jesus is the fulfillment of the law and what has been proclaimed by the prophets. Kining maong panghitabo sa bukid, mao kini ang ikaduhang misteryo sa kahayag nga atong gipamalandungan sa matag higayon nga kita magampo sa Santos nga Rosaryo. Mangutana siguro ta ni ining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, ngano kahang gitagaan kita ni ining maong pagbasa o unsa kaha ang kahulugan sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoo. Atong masabtan nga sa pagpadayag ni Jesus sa iyang kaugalingon, ang transfiguration nga atong nadungog, pagpakita kini kung kinsa si Jesus, nga siya di ay mao ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad ug ang pinalanggang anak sa Amahan. Dinhi atong nakita nga siya usab maoy katumanan, again sa atong giingon, sa balaod nga gihulagway ni Moises, si Jesus maoy katumanan sa mga propeta nga gihulagway ni Elias. Dinhi sa pagpadayag sa atong Ginoo, dili na unta magduha-duha ang mga tinun-an nga misunod kaniya. Sa dihang nakitaan nila ang talagsaong pananawon nga kini di ay si Jesus mao ang anak sa Dios. Apan ang mas lawom pa nga kahulugan ni ining transfiguration moment nga natagaan og pribilehiyo kining tulo ka tinun-an, mauman nga ang mga apostoles malig-on sila sa ilang pagtuo. Si Jesus sa dili madugay, siya magantos, siya mamatay, nga matayog ang pagtuo sa mga tinun-an. Makahinumdum ta sa mga pagbasa sa Semana Santa, sa dihang gidakop si Jesus sa tanaman sa Getsemane, nanagan sila, kay nangahadlok sila. Gibudhian ni Pedro ang atong Ginoo, natayog ang ilang pagtuo. Kini nagpahinumdom nga ni adtong pananawon nga ilang makita, dili unta sila mahikalimot ni ini kung ang ilang pagtuo pagasulayan na ug si Jesus iintrigar ngadto sa mga kadagkuan sa templo. Kini biyang ikaduha nga punto nga atong gipamalandungan nga malig-on ang mga tinun-an panahon sa pagsulay, haumbiya kayo ni sa atong kasinatian. Kay kung muabot sad ang mga pagsulay, kabalaka, problema sa atong kinabuhi, mausad ni ang mga higayon nga matay ugta sa atong pagtuo. Mabugnaw siguro ta, magduha-duha,
mangutana, asa ka man Ginoo niining akong mga pag-antos ug mga pagsulay. Sama sa mga tinun-an, mabugnaw usab kita, kumuabot ang mga kumuabot ang kabalaka ug ang mga problema. Mahuyang usab ang atong pagtuo. Mauna nga ang mga apostoles, gipakitaan sila ni adtong talagsaon nga pananawon aron inig-abot sa takna. Dili sila makalimot sa kangitngit nga ilang nasinati nga si Kristo di ay human sa iyang pag-antos mabanhaw usab siya. Sa atong panaw sa kinabuhi, diha biya usab kita makasinati o kalisdanan. No? Kung kita sulayan. Sama sa mga apostoles, dili unta kita makalimot nga ang Ginoo uban kanato. Nga ang Ginoo wala mibiya kanato. Aron sama sa mga apostoles sa ilang nakita, magmalig-on kita sa atong pagsunod sa Ginoo. Diha sa unang pagbasa atong nadungog ang saysay sa kinabuhi ni Abraham. Gipanalanginan siya sa Dios ug gibindisyonan siya. Pero gisaaran siya sa Ginoo nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Pero unsaon kaha ni pagkahitabo nga wala man siya'y anak. Ug gihisgutan sa atong pagbasa nga 75 na ang iyang edad. Unsaon man nga matagaag katumanan ang gisaad sa Ginoo. Apan bisan paniini wala siya magduha-duha. Padayon siya nga misalig ug ang iyang pagtuo iyang gibutang diha sa Ginoo. Bisan og gitagaan na siyag anak, gisulayan siya nga ihalad si Isaías ngadto sa Ginoo. Ug sa dihang gipakita nga wala siya'y kuptan nga iyang gidili sa Ginoo bisan sa iyang anak, napakita nga si Abraham usa ka ehemplo nga hugot sa pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Mga igsuon, sa paghatag nato niining mga pagbasa karon, kita usab gidasig nga usa sa mga kasandigan unta nato sa panahon sa kalisdanan, mauusab unta ang atong pagtuo. Kumuabot gani ang mga pagsulay, mga kabalaka, ang pagtuo mulig-on usab unta kanato sama nga naglig-on kini kang Abraham. Ikaduha, kung maghisgot tag transfiguration moment, makaingon siguro ta pagkanindot ni ining tulo ka mga tinunan nga natagaan man sila pribilehiyo nga makita kung kinsa si Jesus ang himaya nga anaa niya. Pero kita biya sa makadaghang higayon gitagaan sa tagpribilehiyo nga makahimamat sa Ginoo. Sa matag higayon nga kita magsaulog sa santos nga Eucharistia, that too is an occasion for a transfiguration moment for us. Hilabi na nga ato siyang dawaton sa santos nga komunyon. Every time we go to Mass and we receive the body of Christ, it is a transfiguration moment for us. Ang pangutana, ato bang gitugutan si Jesus nga muusab kanato sa atong pagdawat kaniya. Mauusab kini ang hagit nga sa pagdawat nato sa lawas ni Kristo, kita unta mas mahisama pa kaniya. Transfiguration, transformation, nga ang atong hunahuna, nga ang atong kasing-kasing, mas mahiduol, mas mahisama sa Ginoo. That is why the Eucharist has a transformative effect. Ug ato untang tugutan nga si Jesus makausab kanato ug ablihan nato ang atong kasing-kasing
ngadto kaniya. Sa katapusan sa Ebanghelyo, mikanaog si Jesus uban sa iyang mga tinun-an aron pagpadayon sa ilang panaw sa kinabuhi. Kiniusab ti mailhan nga sa atong pagpadayon sa atong panaw sa kinabuhi, ang atong pagtuo kanunay untang magpahinumdum kanato nga ang atong kinabuhi magpangita unta ni adtong takna nga kita mahiusa diha sa Ginoo ngadto sa iyang gingharian. Mientras ania kita dinhi, padayon kita sa atong mga paningkamot nga mahisama sa Ginoo, nga ang atong mga buhat nagsalamin sa atong pagkatinun-an ngadto kaniya. Hinaot paunta. Amen. Malihog manindog ug atong bag-uhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesucristo yang anak kabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen. Ito sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa tuod ni Dios, mahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang pagkausab sa panagway sa Ginoo dito sa bukid, nagpadayag sa iyang Dios nung himaya, nagmatuod sa misteryo sa pagtuo, nga gisaksihan sa mga apostoles. Magampo kita nga pamation nato ang tingog sa pinanggang anak sa Dios. Kita mo ingon, Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Nga ang misteryo sa pagkausab sa panagway sa Ginoo, magwagtang sa iskandalo sa krus, pinaagi sa pagpadayag sa kang Kristong himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga pamation nato ang tingog ni Kristo, nga mipahayag nga kinahanglang magantos una siya, sa dili pa siya musulod ngadto sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang nabag-ong bayho ni Kristo, magdasi ka nato sa pagbangon gikan sa kahadlok, sa kahingawa, ug sa kawalay paglaom, ug magbag-o ka nato ngadto sa pakakatawhan nga maisugon, malaumon, ug mahigugmaon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga taliwala sa kagulanan, sa kasakitan, ug sa kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailobon ug malaumon alang sa atong hingpit nga kapadayganan, isip mga anak sa Dios diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga imon tang isipon nga takos sumapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong ubos ug may kamatayon nga lawas suluban sa kaadlaw ni Ana, sa pagkawalay kamatayon, pinaagi kang Kristong kadaugan, batok sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, ang pagkausab sa panagway sa imong anak, magtuboy unta sa among hunahuna ug kasing-kasing. Sa ingon kami moambit sa iyang himaya, dito sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan. Amen. Langit nun namong aman, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, pamiling bayad, ning
sa mong kasaypanan, dawatay mo nga among kaluwasan, dawatay mo nga among kaluwasan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton untas sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa ngalan, alang usab sa kang kapuslanan ug tibok niya ang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad, magpapas unta sa among sala, magsantos sa among kalag ug lawas, aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayon ug makaw. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Ang ayog mataro nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an, mahitungod sa iyang kamatayon, ug didto sa bukid nga santos, iyang gipadayag kanila ang iyang himaya, aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Tudluan niya sila, nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug pangunom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Amen. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, dinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang giharian, hanggang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kami. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy ikami. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy ikami. Kordero sa Dios nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, at tagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit halang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion.
Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit, bisan tuod ani apa kami dinhi sa yuta. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, una. Ang atong second collection sa miaging February 21 to 22 alang sa Opus Sancti Petri kung St. Peter the Apostle ni abot og 39,027 pesos ug 75 centavos. Kini ato i-remit sa Economos Office sa Archdiocese sa Sugbo. Ikaduha, mao kini ang mga nadawat sa box Piso sa Caritas ni atong February 19 to February 26
niabot og 14,870 pesos. Ikatulo, isip usa ka national shrine atong gisaulog matag Huwebes ang Pilgrim's Mass pahinungod sa atong patron si Senior San Jose. Sa alasay sa gabii, mao ang rosaryo ug pagpangumpisal, catechism sa kinabuhi ug mga hiya si San Jose ug personal nga mga testimonya ug pag-ampo. Ug sa alas 7 sa gabii mao ang Santos nga misa. Human sa prayer after communion, ihalad ang atong mga love letters sa Ginoo sa pangaliya sa atong patron, damgo ko uban sa damgo ni San Jose. Gidasig ang tanan sa pagtambong niini matag Huwebes uban ni Senior San Jose. Ikaupat, karong Huwebes, Marso 5, adunay Holy Hour ug pagpangumpisal sa alas 8 sa gabii. Ikalima, matag Biyernes, pagahimuon ang estasyon sa krus human sa misa sa alas 5:30 sa hapon. Ikaunom, ang Parish Youth Coordinating Council nagpahigayon og recruitment alang sa mga batanong lalaki ug babay, edad 13 hangtod 39 anyos, single og sakop sa atong parokya. Alang sa dugang kasayuran, palihog duula ang PYCC officers ug members. Ikapito, nagpadayon ang Novena Mass alang ni San Pedro Kalungsod, matag alas 4:30 sa hapon. Ang fiesta sa Ulugon karong Huwebes, Marso 5. Adunay prosesyon human sa misa sa alas 4:30 sa hapon. Kini gipasiugdahan sa atong katekista. Aron kita mahibalo sa mga balita, panghitabo o kalihukan sa atong archdioceses o sa simbahan, o ang atong obispo Alberto nag-auhag kanato sa pagsunod o sa pag-like sa atong FB social media pages, Roman Catholic Archdiocese of Cebu o Maymay sa Magbalantay. Dinhi sa atong parokya, like and follow usab sa atong Facebook page nga mao ang National Shrine of St. Joseph sa susamang katuyuan. Ang atong parokya nagpadayon sa pagpangandam sa atong halapad nga renovation o redevelopment. Karong bulan sa Marso, atong ipakita ang preliminary design sa maong project. Kung buot ka mo donate para sa umaabot nga project sa simbahan, ihatag ninyo ang donation sa opisina uban sa resibo. Or you may write your check or deposit your donations directly at our BDO account, the Roman Catholic Archdiocese of Cebu, National Shrine of St. Joseph. Account number 00171-801-9923. Kung gusto ka mo masayod sa mga kalihukan sa atong parokya o sa unsang paagiha ikaw makatabang, bisitaha ang atong parish office. Daghang salamat. Samas pa sa gi-announce kaganiha, so karong bulan sa Marso, atong ipakita ang initial or preliminary nga mga designs nga mahitabo ngani sa atong parokya. So constant kong nag-communicate, nag-exchange og idea sa atong mga architects sa Manila. Ang unang ipakita mao ang layout sa kinatibuk-an dinhi sa atong parokya. Asa na ang entrance ug exit nga gate, ang layout sa atong parking, asa dapit ang atong dagkutanan, ang atong bag-o ug dako nga CR, ug dito sab sa annex lot ang atong umaabot nga museum, ang atong umaabot nga gift shop, ang atong umaabot nga pilgrims area, ug ang second floor niining atong kumbento, tanang mga offices sa atong mga ministries, catechist, youth, education, ug uban pa. So kini atong ipakita ang initial nga designs, hopefully karong Marso, around March 19. Kung mangutana mo unsay mga kabag-uhan unya dinhi sa atong simbahan nga atong pagahimuon,
kining duha ka chapels nga naa sa tuo ug wala nga bahin ato ni siyang ayuhon kay sa wala nga bahin mauunya kana ang chapel ni Saint Joseph nga gikan dinha makasulod mo sa chapel makahikap mo sa iyang imahen. Ang ibutang nato nga imahen kadtong atong gipatipigan sa Diocesan Museum tapad sa katedral nga katong gigamit kaniadto nga patunog made of ivory. Unya kung mahibulong mo wa na tay adoration chapel, Father, naatay himuon nga bag-o sad nga adoration chapel. Dinhi sa tuo nga bahin ang atong plano sumala pa sa atong mga experts nga atong ibalik ang senior decena kay nangaliki ang mga naong sa atong imahen tungod sa kainit o humidity sa gawas. Kunya atong hinumduman nga ang inyong senior decena is just one of only two sa tibuok Pilipinas nga more than 150 years old. Ang original lang ana mao ang Kristo kay pag World War II nabungkag man ang mga apostoles pero ang Kristo maoy karaan and we need to preserve it. And then ato sad na siyang ibalik dinhi pero dili lang sama kaniadto nakig-negosyata sa school nga atong ibalik ang pareha dinhi octagonal chapel ang original nga porma para makasulod sad mo unya dinhi nga masud ninyo ang senior decena chapel. Gawas ana unsa pa may inyong ma-look forward to nganhi sa chapel ni Saint Joseph na anay atong ibutang nga mga relikyas, daghang mga relikyas sa mga santos nga nagdebosyon kang San Jose. Nganhi sa tuo nga bahin, mga relikyas sa mga apostoles. Apil na ang Lignum Crucis, ang krus diin namatay ang atong Ginoo. So that is something that we can look forward to unya sa umaabot nga mga renovation dinhi. Kung ganahan pamuglain, doon na usab unyay kausaban ang atong facade or front part sa atong simbahan, no? Doon na usay kausaban niini. Kining altar ug ang ambo ato sang usbon kay matud pa sa atong mga consultants sa atong application ni atong inyong damgo ato man ni siyang iisa one step higher, no? So daghantag mga buluhaton. So hinaot unta nga excited mo ni ining tanan. Uban sa inyong material nga pag-abag, iapil usab kanunay sa inyong mga pag-ampo ang atong mga buluhaton ngani sa atong parokya. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab ka. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow me.